sama sa naandan mga kabukid, inighuman sa meeting, dili gyud hikalimtan kining pamainit. Kinahanglan gyud nay pamainit kay mao ning medyo maghatag kalipay sa mga membro dinhi sa purok. Bisan pa sa simbahan man or sa bisan asa nga tapok, pag human og meeting na mga kabukid, naagi na snack. Wala nga medyo nakayagaw ang mga katahon ng dapita. O nya kugihan kayo sa kagawadhandayan nga naga-entertain sa mga membro diri sa purok. Matangoban nga nagpadulong dito sa water jug kay siyempre tinginit man kayo ron, asigurado ka ng Diyos na sa water jug, hurot yun na mga kabukid. Walay mabili na kanan lang water jug mo mabili na. Mo ni nga among sitwasyon. Daghang salamat mga kabukid.